Ang katawhang sawang nun, mapasalamaton kaayo sa mga grasyang gihatag sa atong mga kaigsoonang mangisday. Kauban sa kakugi o pag-ampo, taghan kaadyong grasya ang ilang nadawat. Bisan pa man sa panahon sa mga kalamidad, wala na wadaan o paglaom ang katawhang sawang nun. Tungod kay ligon ang ilang pagtuo sa Ginoo o debosyon sa atong mahal nga patron, Senior San Nicolas de Tolentino. Mga higala, pinaagi sa usa ka sayaw, ilang ihatag ang ilang pasalamat ngadto sa atong mahal nga patron. Gikan sa barangay Sawang, Dimiao, tribo Malalaga. We'll be right back.
Contingent number two.